If you want to experience the fullness of life, learn from God. Good morning mga higala o dugay-dugay ganong panahon no, na wala ko share sa inyo ha, sa Word of God. Sa ilua ko kung ano ko ka-share. And today I want to encourage you about sa Word no, nag-ingon ra nangutan na kung gusto ba ka na ma-experience na mahimong kumplito ang imong kinabuhi, dapat makatuntagikan sa Dios. Ang Dios mao ang author sa tanang butang, siya ang adunay kaalam nga dili matugkad. Busa kita nga mga tao babaw ra man natong hibaw-an tungod kay binuhat naman ta sa Dios. Sa wata kabalo gani si purpose nato sa life nato diri sa kalibutan, pero ang Dios siya may author, maker nato, siya ang nasayod nining tanan. Dapat masayod ta sa tama o unsa gay maka-fulfill sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Ug siya lamang nga naglalang kanato ang masayod diana. Busa unsaon man nato na para makakatpon kita gikan sa Dios, kinahanglan na magtuon ta sa iyang pulong. Sa panahon nga muhunong ka sa pagtuon sa iyang pulong, dira na pod magsugod o kusga na pod ang yawa sa atong kinabuhi. Busa pabilin lang gyud na magtuon sa iyang pulong, maminaw og wali, paminaw og encouragement, kung may pagbadlong ang Ginoo kanato, kinahanglan kabalo sa maminaw ug magpaubos sa iyong tubangan. Salamat kayo, padayon lang sa pag-alagad na mainiton, ang Dios magapanalangin. God bless.